Nga na ay na kong ilara pre. Kay numero honor siya na ito naman mo. Mapriso ka. Wa may buhat ron? Aw. Tuutan man ko ron. Basta na mo agi lang, basta na mo agi. Nakoy pa duwa, nakoy buhaton. Agay! Yap. Kung makachat siya, ka. simple naman akong paduwa. Papili o naman ako siya. 5 or 500. Ako kung mapilihan hindi pa 500, swerte siya. Pero kung mapilihan hindi yan, di ba? Mumarka gini siyang kamot. Ay, kamot. Mumarka gini siyang naong. Oh, boss! Oh, Boss! hinar ka didol? Oh, ganyan ako. Na ako'y paduwa ako, di ba ako'y lingaw. Ya. Di magkakabisi. Nasa na yung padua niya. Lagi! Himan, kita na po'y ma... Oy! Wa naman kay saling na ko. Saman, simple ra akong paduwa ni mo. 10 na dua. Simple ra. Ang kanindot ani, wa kay buhaton, pero makakwarta ka. Ay, atira. Lagi! Tinood ka na. Wa kay buhaton, pero makakwarta ka. Kung swertiun. Abura, scatter. Dili! Lahi sa to. Ingani dol. Papilion ta ka. Oh, 5 or 500? 500 man tayo. Ay. Isa man? 5, 500. Oh, 5 or 500? 500, 500. Ay, 500. Oh, 500. Wara. Kini, Oh, kini. wa man ko'y buhat ron. Kini. Kung magkadaog kay mo, ni? Oh, 5, 500. 5 or 500? Oh, sige. Piyong sa kay ako sang kon. Piyong mo, day. Piyong sa kay mahibalan ni mo. Duwa gani na. Duwa nga mahibalan na yun. Klaro, ni. Na. Gani man na. Papilion ti ka, ha? Oh. Okay, Kita pa, 500. Mahikapot sa 500. 500 na, ha? Ge. Pakuanon ti ka, og asa gyud diri sa kong kamot. Kung sweldoon ka, imuha na ni 500. Sige. Sige. Barog sa. Agay! Toyo ko sa. Mapriso ka. Sabi niyo, Tanggalan ang kon. Tanggalan ang imuhang kon. Asa man dire. Pili. Re. Kini? Oh. 5. Sam, lip. Tama lagi. Kaya 500 do. Sak. Kwarta. Ganahan ka nga makabawas ka. Saan nun po, nanasad? Kita ka tudol undoy. Napadung. Nun saan to? Oh, pare ato. Ya padua or ito. 5 or 500 dali apon. Ikaw eh. Sige, kabawas ko. Sige. Okay na makabawas eh. Kanya. 2,000 years later. Duha na ako na biktima. Si Dol Ondoy, si Dol Tonyo. Nga naman pili, gini mga tao lagi ron lagi, kwarta gay pilion. Imposible kayo makaduwa sila 500, kalisod ko ako sa 500. Inga na oras nila. Tagad-tagad na, makakuha na sila 500. Ay, naku, aga. Uy, sakto kayo. Ha, may ala. Kaniyara man siya, hapit naman noon mag-30 minutos mo pa. Pagbalik. Ano na dogi ka doon? Takay, Ha? style lang ni boy. Ano man day? Sana na si Dol Ondoy. Ako naman si Dol Ondoy. Idol Ondoy, Oh, sulti na ko. tuwa sa ka. Unsa man day ang gisulti? Nga na eh. Ay na kong ilara pre. Kay numero honor siya na intima ni mo. Mapriso ka.